Sal! May katiman! May daday. Agtugaw ka man, dati damagit kanyam. Agpudno ka Ang daday. Si katinangalay ijay 500 nga dadya pantalong ka. Ano daday, madi ka mangag. Unak agpudno ka. Si katinangalay dijay 5 gasaut nga dadya ti pantalon ka. Adya nabatik di kalman. Ano daday, madi ka mangag. Nya, ay apo nagsulot ka muteng nga ubeng. Unak agpudno ka. Si kaya tinangala DJ 500 nga dadyan ti pantalong ka. Adya nabatik di kalman dyan ti pagmurangan. Ano daday, madi ka talaga mangag. Ay na, apo nagsulot mo tayo ito nga ubingan. Kaya mo daday, ag sinukat ta. Pagkasang mat itipistop. Nya, sige ka raw, sinukat na to. Si kamot tagdamag kanyak. Sige, tistingam. Sino adi ka angkas mo nga babae, idi kalman daday. Kung napananyaw. Nga ko nam anak, madi ka nga mangag. Sino adi ka angkas mo nga babae, idi kalman daday. Kung napananyaw. Nga ko nam anak, talaga nga madi ka nga mangag. Nalabo nga talaga dito, ulit man. Sino daday, adi ka angkas mo nga babae, idi kalman daday. Kung napananyaw. Ay, talaga nga nalabo nga pwesto anak. Talaga nga madi ka nga mangag niya di bagbagam. Sino adi ka angkas mo nga babae, idi kalman daday. Kung napananyaw. Awan talaga. Madi ka nga talaga nga mangag anak. Talaga nga makapatulong sa mo. Dito nga pwesto. Alam lang to dati na anak. Kwarta. Hanggang meriendan. A few moments later. Balat! Na, dahil kati paglaingang at ang cellphone. Napay dagiti test mo, exam mo ta, nagbababa, puro bagsak. Tama data ni 5/20. Sa nung data ni 10/30. Ampay ta bagsak ka. Gaputi absent, mama. Nga nagaputi absent. Kinanayon ka mga mapmapan di eskwelaan ay dagdagas ka nga ni dadem. Ikan nakapay ta allowance mo. Kasi ano kung mga irason mo dahil ta absent. Agkat-kating classes kaya. Nabimot na, mama. Ampay nga rod nga kasta ti score mo ni. Napungatal talaga ti absent, mama. Absent, di ka abay ko. Maya man dito nga duwa. Kaya, At ang cellphone tube ubrain nyo. dalang ko buyain me. Sige, kasta panpanuyuyang nga cellphone ta anak mo. Nagbabagsak na garodon. Bagbagamang ki di ta timawag man maestro na tatay. Pay manay. Damagamisuna Ang tanda ka numanan. Kaya nagunga man ni Maestro Yam. Sinurot ko lang na dimbaga na dati. Sinurot ko dyan yung bagana nga. Kung sinurot mo dyan yung bagana, di, ampay ngay kumata nagungayt. Ampayaan niya ti yung bagana ya. Imbaga na dati nga. O, class, imagine ninyo nga milyonaryo kayo. Tapos, isurat yo, ti may isang nga papel, aji ar-aramidin nyo. Kay, han mo man siguro nga sinuro tayo, dadi yung baganan. Amman mo't dati. Aman mo't nga. Di kwan ka, bigla mo't lata nga, umasidag ka niya ko. Tapos ka, dinamag na. Nga, ampay Excel mo, di ka magsursurat. Di ka man nga nagsuratain. Gusto mo, di inaramid ko daday. Tumot nga. Tas kimbaga kin ni Sir Daday nga, aguray lang sir, taur-uraya di sekretariat. Ya, Isumot te imagine ko daday, nga dati sekretariat, taga-surat ko, milyonaryo ak daday.